Balik lang ta sa pikas, no? Ay, nasa ta sa pikas. Ato sa pantay. Di ba kayo? Oo, ayaw no, Jo. Balik naman ta. Laban na pa niya. Hey, what's up you guys? This is Jody Prado and welcome back to my YouTube channel. For this video guys, na ako'y kauban, which is Grace! So, karon na video guys kay ako ibutang as a as a my girlfriend dash my girlfriend does my makeup challenge. So, girl dash friend guys. Dili girlfriend guys. Dash friend. Okay? So guys, mag-start kami guys. So, Yes, so we're ready. I am ready. okay, laban lang. Okay, first thing to do is magbutang og foundation. Liquid concealer ako gamiton. Kung kayo bawa sa magbutang sa concealer dapit, pero wala na. Sa concealer. Next is kilay. Kilay. Taga-asa gani ka, Koan? Grace? I'm from Ormoc, from the land of green pineapple. And beautiful ladies. So niya, asa po ka nag-spella, Grace? From, I studied at BSU, Bachelor of Science in Biology. Sino bang bio mo ngayon? Pass. Biology daw guys. So, basig nani siya iba. Bio po guys. Or single guys, taken siya. Taken for granted. Oh! Kita to. So guys, single na single daw ni siya guys. So kung kisay gusto ninyo guys, manguyab niya guys, manguyab lang mo. Pero ay mag-expect na mo. Nasugton mo. So namin kauban guys, makakabok diri guys sa budget guys sila guys. No? Nami sila sa gilid guys. Pakita pag mo mo dito. Pakita. Mga koke guys. Feeling for this at Pilipinas. Perfect for this weather guys.
Si Ciara o si Majoh, guys, ang akong kauban nila. Support. Support system. Sakto nang i-movie buhat siya. Ang ginitignan ko ka. Wait, wala pa hawak pa tayo ng one. Chilra mo. Pwede siya ka. Andam na ka? Andam na ka, mahiyam na ka ma. Ako daw mo'y sunod, pero murag... Ya, Grace, kung saan nagay ka na kuan? Saan na ka na year ka ron? 4th year. Lahat guys, graduating na siya guys. So kung kamo ganahan mo kang graduate na, ay lang buntis ha. Uy, sige. Ato i-brush kay para mag-blend ang mga ako gibuhat. Pero actually, ilang ka na ito pagod niya kilay no? Kay baga mo siya kilay daan. Ngayon kay di lang jud sad ko halimaw. Next is, ano sa mga kubutan sa mga? Kaan. Eyeshadow. No, sa kada mo sa brush. I don't know, asa nila ako gamiton. For eyeshadow. Nga, may mga. Ay! Okay. Shit. Short eyeshadow. Hindi sila yun. Tango eyeshadow brush. Shit. I don't know. Orange eyeshadow. This one is tango. Sorry guys, kinagtuon pa dyan siya guys kung sa asa nag-brush yung gamiton. No, jud ka ayos siya. Puro na ni sa eyeshadow tanan. Ay, contour. I don't know how to contour. Shit. Sana ni? Sige, let's try. Challenge nga, diba? So, ang akong gamiton is I think this one. Large eyeshadow first. Yes, this one. And where is your brush? So, saan nato gamitan? Sa kadamo. Ano po yun? Ikaw? Say, na ba ka Instagram, Grace? Yes. So guys, you can follow her sa Instagram. At Grace Monterde. And also, Guys, Monterde guys. Kaya ba na mo asa na siya na kuan na series na ang sa ibig sabihin ng Monterde. Ha? Monterde. no.
Jo, please, ayog katawa, Jo. Ayaw, Dili pa pa magkuhan na magtanan sa kami. So Dili. surprise! Oh my God! surprise me. Ano? Guys, hit like Jude if ako Feel dyan na hono kay ito miyang gibuta mo radyo ko gibugbog. Challenge. Ano ba kay Kuan, Peter? Anong naasad? Proactive ka din. Sa Twitter ni Mal. Guys, pwede po nyo i-follow siya guys sa Twitter. Ano ito, Jo? Nakalimod ko, Jo. Nakalimod ko sa ako Twitter nga ako. Link will be down below. Charot. Okay guys, so ako rin butang ang link down Kita ka below sa sa iyang listahan? Kuan. Sa iyang Twitter. Na pwede ninyo siya i-follow nga to. And she will follow you back kung online siya. Yes, so follow back mo. Guys. Yeah, ako po di butang akong Twitter sa ubos guys. So if ganahan mo follow lang. Kung dili, okay ra po. Hindi ko mamugos. Mamugos, Diba? masakitan. Nice! Ako, gi. Mga shirt. Dark and light. Ano dito ba? Wow, ka-perfect. Ano ang day ko, no? Grabe. So guys, hopefully guys, nandun siya guys. Nice. Balik lang ta sa pikas, no? Ayun sa ta sa pikas. Ato sa i-antay. Oo, ayaw na, Jo. Balik naman ta. Laban na. No, ka-perfect sa iyang eyeshadow. Tao na lang. Ay, hindi ka, no? Wala siya nag-drawing ka. Ayaw, Jo! Ayaw sa i-discourage ako. Katawa si Ciara. Wala pa man ni nahuman, Char. Sige lang guys, salig lang ta guys. Niya ikaw, Jo. Minsan may nagkuhan sa yung bugmaron, Jo. Ito mo na din. Ha? Always extra. Maninood guys. Ayun guys. Actually, kami dito. Oh, no! My jacket describes me. Ay, kabala ka guys, apil ko po kissing daw. Ay! Kaya nibalik na si X. Ah! Sa tortut! Tut! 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 Na, magi nag-ingon na may ari. To this ramang kuno po daw siya kung siya. Kinsa nga ex ba? Kaya Kinsa tayo- nga ex ba? Care to
Ah! Oh hell no! Ah! Joke. Di ba? Recent Bas, wow. Kinsa man. Sige nga rin natin sa bullshit na pwede ko sa Kasi mo sa iyo matabono. Blush on, contour blush. Yung blush on sa pa. Okay. Blush. Siguro maklaro niyo yun, pero ang blush ko. Ano ba contour? Blush. Search na lang sa... Sigod ka ron. No, di cute ko sa Hi, Ciara. Nice, no? Katawaan dyan nila guys, so napalbaan na dyan ko. Ha! No slime. Happy na siguro ni mga man guys kay
Yan, mascara naman siya. Real quick lang makeup. Kaya ako good guys, no, mag-makeup ko no, kaya ma-uptan ko mga 30 minutes to 1 hour. So dapat before ko mga to sa usa ka event nang atuon ako, dapat 1 hour or 1 hour and 30 minutes ko before time ko mulakaw. Mata na ko. Kaya maligo pa, kaon, then makeup. Pero light lang. Kasi tanani mo to. Okay na. Nice, man. Good. Bitaw, ngayon kayo. Sa akin na nga po. Kasi nahulog na ako sa'yo naman kasi. Feel ako it's hot. Nakuwangan ko sa flash lang. May kuwang guys. Stick. Yes. Balls. Oh my gosh. Slash 100 layers of lipstick. Pagka-pretty. Brag. Ready ang kuan sa amin. Kapatid ka na kumata. Ako sa ibutan. Basig na ako'y nakalimtan. Ang kan i-rate, hindi mo abe. Sige. Na naman na.
tint at pulbos. Okay na? So, you're saying that dili ko simple. I know. Joke. When it comes to makeup. Ah, So, I'm done. Ta-da! so, Finished product. ngita ta sa kuan sa mirror. May borrow the mirror. Asa man? Pag sa pikas, sa bulsa-bulsa. Wait! Hindi ka to lang, kasi lang dako para ko. Wait. Bigyan mo po. Dili matanggal. Ready na ka? Ready, scared, and thrilled. Ito. 4, 3, 2, 3, 2, 1. Oh my God! Wait na ako. So guys, atong katawa na dito. Oh my God, Majoh! Guys, like, Ay! Oh my gosh! Oh my gosh! Cut! Ay! Kahit sa ang angkol, meron! Uy! Uy, nice manggod ang make-up! Uy, nice manggod! Nice ba? Nice? Thumbs up kung nice. Guys, please click thumbs up and like. Diba? Nice manggod, no? Uy, tawag-tawag dyan si COD. Murag di dyan siya. Guys, Agree ato, guys. mura dyan siya burikat na buntagan. So guys, kaging ani man ko niya. Ako sa siya, kilayan. Kung saan pagkilay na ako sa akong kagalingon. So, ako na. This is how you do it. So, mo na siya guys, ang akong pagkilay. Gani di I know. Ready ko kahibaw. Mag-practice ko sugod karon. So guys, thank you for watching sa akong video, and if you like this video guys, hit the like button, and sa wala pa nakasubscribe, subscribe na guys, and see you guys next time. Bye! Bye!